Usa ka adlaw ni Ana, si Polski nga mamalitay basura nangutana ni Puldo nga pilosopo. Sir, mayong hapon, sir. Pwede mangutana? Sir, mamuta na! Sir, kanang basig na mo yung mga basura ni sir, mga botilya, mga sin nga guba, mga appliances, sir, mga putaw, mga paliton. Sir, magtuon ang humbay! Yan siya, ani ka mangita mga basura. Tikman, sir, kanang nangutana, ragot po, sir, nga palit, kung ko, sir, ba? Palit sa mong mata. O sir, magtuon mo na. Pobre na kadyo ko. Kaya mamaligyan ako basura. Baka kita ng bag na puno ni kwanta. Aron ka masayod. Kaning mga appliances o mga gamit sa humbay. Kung aksyon na nagkadaot kamay, aho na nang ilabay. Kuya, datuado ni mo, sir. Pantog ra kay brag datuon ka dyan na mong purma na imong bunaya na, may ilanan og dato. Kanang sinaw og muna, sir. Kama, ujo ka mo tanaw tao no? Ate, sa buna pa lang nakita ni mo, tato na, tinoon man yun. Kama, ujo po ka mo tanaw tao do ha? Mo bitong Don Puldo yung gitawag sa ako, gumikan sa hungo. Ay, impas na. Kuha nagpadyanan na ng tabana. Purot dun yung appliances na meron ba? Pagganahanan, manidyan mo ng buwangan. Karoon ka. Sakto so ka, sir. Kapag tanaw ka laman dano sa imong buna, marag nagtatak na ng usa ka libo ba? Marag imong kwarta dito sa bangko, gakuot na dun ba? Dato so kaya na mong purma. Ay, di yung dato Huwag makatupong sa kadato na ko ini. Pwede mo inom ng tubig, sir. Kaya murag ganina rin ka mo kung iuhawa ko inom-inom ng tubig, sir. Sige na, sir. Naana po na imong teknik. Aron makasod ka rin ang mumbay. Manguha na po kag mga rilo rin mahalon na mo ng gamit. Ingna laman dyan, sir. Huwag mo may tubig. Yung tubig ikas kanal. Yung baso buak. Ingna laman dyan. Di kayo maingon kag pasumangil laman ko. Ingna laman dyan mo may baso. Siya ba mo? Wilkins baginin na mong tubig. Ambong baso. Tag 200 son. Huwata na. Kuhaan ka ng tubig. Para makatilaw kag say lame o Wilkins. Kaya na anad na ba kag puso rin mong giinom. Huwata. Ug wala gayon makabantay si Puldo nga pilosopo sa first move ni Polski aron makasulod sa iyang palasyo. Kini. Murang ni kagat na doon sila sa patibong. Tiba-tiba doon sa Borski ani. Puro dyan nga appliances yan yung buwangan eh. Karon, tilaw na kag Wilkins yung tawana. Papa man dyan kainom mo Wilkins. Sigil maglipo. Tubod. Bumpa. Puso. Sumahura dyan lang na ibawan. Oh, nila. Ay, salamat sila. Kainom na dyan, katilaw na dyan kag Wilkins. Uhaw dyan mo. Kami, ano ni Wilkins, sir? Muna yung mga imnunog mga dato. Nado'y lasa ng tubig. Sir, wag bulingon lagi sa mo na yung zumbay mo. Ragwa man ay hinlo-hinlo. Ha? Rag bulingon na. Sige bulingon. Sudla o bulingon ba? Suda rin o bulingon ba? Ka-intir na yung Borski. Mauna ni. Ug dinhi nakasulod na to si Polski sa balay ni Puldo nga pilosopo. Aw! Hinlo man di ay. Murag, ingani na yun yung balay sa dato, no? Mauni mong giingon o bulingon. 5 din baya. Kuya. Diyan mo nga lagi mo kaan sa appliances, sir. Dato ang kamo. Sama to mo? Tanawa, na mixer, na subwoofer, na amplifier. Asa may ma? Bisang mangudong ka to, tanaw ka to. Be? Tanaw ko na to, be? Naari yun, no? Galing kay... Taya naman na yung mixer, sir. Di ba lain dato kayo kao sa magtigom kay ingani kay taya? Aho ba na tanang ilabay na unahan naman sa mo? Hawa ang taning paliton, sir, kay... Taya naman ka niya, oh. Basig na insulto buga kay ningon, labag ka ganina, o... Basta na igdaras gamay, yun ang ilabay. Dato na baka, o sa kaingon, kag... Manong na maligza na kag basura. Di na na ibigya. Imo na! Sir, kani! Thank you, sir, ha? Salamat sa basura, ha? Kani yung electric pan. Murag, daot naman, eh. Saksakan, sir, oh? Oh? Kanay saksakan, ane? Ang tani paliton, sag, may sulto na po ka. Maingon na po kag maligzag basura. Imo niya pa na! Ihaya na mo sa Borski, ane? Kani, sir? Kaya naman ni sir, oh? Katitan mo sa mga kanta ni sir.
Palitong tanong na yan, sak, may sulto na buka. May mga na buka mamaligya kag basura. Imo niya po na! Kani, tatry kami. Agay! Mapriso ka! Lamat, sira? Sabilain na ni. Uy, kani may kurana, siro? Natipak naman eh. Basura na po ni. Hawatan ni paliton, may sulto na buka. Imo niya po na! Ako na. Imo na! Isa, Kalisod na buka ni. Nagkalisod naman ka! Isa, okay na ni, sir? Imo na! Ako na. Naghampan ko. Ako ito balik ko ito na ito. Butang na yun. Mamalo kayo na yung butang. Balik ko na ito. Sir, parang na ko'y nakitaan ganina liguranan ba? Kani? Ang garasa ka do dadato kayo kalain kayo tanong na bisita. Tawatan palito ang may sulto na buka. Imo niya po na! Imo! Dato kita. Nakit ano to? Player o signal box. Hawa mo to balikon. Sir, naapatod ka na imong signal box. Oh, murag nalumping na hasta na player. Murag lain pud kadto tanaw na arang nimong datuan sa ingana lumping na imong mga kuan. Palito ang tanaw na kanay kag may sulto na buka. Ay, imo! Ay! Bulok ka naman ito na. Yayas, birds ka niyo. Giselle! Saan naman nun ipagdalaming daghana naman eh. Aha. Huwag nasod basta si Butski. Yan na yan. Sir, huwag ka mo dito. Huwag ka man eh. Kami, oy. Okay. Napasla lagi yan. Gaya-iya tama na imong bilbil Borski. Mauna na eh. Agay! Hari na ko, sir. Mapriso Bye, ka. sir. Aska, gayong pagkabudulan ni Puldo nga hambugiro o pilosopo kaayo. Nilabay ang usa ka adlaw. Daya ron, oy, murag lami man jud i-video kay. Ako na yun, nagtitiro ang mixer, eh. Hoy! Nganong nawa man ang mixer ang mic, ani? Poldo! Poldo! Atay, nakaon dyan ni Ron. Impas na dyan kong mama ni. Stilaan gitu ni Ron. Ma'am! Paano, ma'am? Very good! Stilaan dyan eh. Maon na dyan eh. No. Poldo! Asa mo ang mixer, oh? Microphone dire! Anak, mamoy, budol, gahapon man sa malitip putang ko. Unsa? Bugo man day ka? Idida ko na sa imong sweldo, ha? Tuloy mo, ma'am. Imbis wanon dapat driver ako gahapon, nabudol na hinuon ka. Gasinaw naman na imong buna. Pinanay ko po ito, ma'am. Yuri ka ano. Unsay sorry nga imuhad hapon tong bayran. Wagi. At totoo mo, magpapasitikita ng bayo. Noong sana nabudol, gahapon. Nabudol ka sunod pilton. Sunod tungay, patong pilton. Magbungi sa tuwing ito maba. Ikarain